Hub 13. May padayon si Hub pagsulti. Nakadungog na ako kaniadto pa sa tanan nga inyong giingon og nakasabot ako. Sa kahibalo wala ako ninyo hilaboy. Apan ang Dios mo'y akong gikalalis og dili kamo busa kaniya ako makihusay. Gisalimbungan ninyo sa bakak ang inyong pagkawalay alamag. Sama kamo sa doktor nga wala makaayo sa iyang gitambalan. Maayo pag magpakahilom kamo ug may mutuo pa nga kamo maalangon. Pamatian ninyo ang akong katarungan, dungga ang mga pangaliyo ko sa akong mga ngabil. Nganong mamakak man ako mo? Nagtuo ba kamo nga makatabang sa Dios ang inyong pagpamakak? Buot ba ninyong panalipdan ang Dios? Kamo ba'y manalipod kaniya dito sa hukmanan? Kung usisahon kamo sa Dios, may maayo ba siyang makaplagan diha kaninyo? Nagtuo ba kamo nga malimbungan ninyo ang Dios sama sa tawo? Bisag dili kamo magpaila nga kamo may kitapigan, kasab-an gihapon kamo niya, o lisangon kamo niya sa iyang gahom. Pagkawalay kapuslanan sa inyong mga panultihon, ug mga pangatarungan, hilom kamo ug hatagi ako higayon sa pagsulti, ug bahala nag-unsay mudangat kanako. Andam ako bisan sa pagtahan sa akong kinabuhi. Nawad-an na ako paglaom busa musugot ako bisag patyon sa Dios. Apan ipahayag ko gayud ang akong katarungan ngadto kaniya. Basin pag ang akong pagka mapangahason, maoy magluwas kanako ug walay tawong dautan nga makigharong sa Dios. Busa pamati kamo niining akong isaysay karon. Saysayan ko kamo sa akong baruganan, kay nasayod ako nga ilhon ang akong pagkamatarong. O Dios, imo ba di ay akong pakasad-on? Kun mao, muhilom na lang ako ug mamatay. Ako may duha ka hangyo kanimo. Uyuni ako ug dili ako mutago. Ayaw na intawon ako kastiguha ug ayaw ako patya pinaagi sa kalisan. Sulti pag-una, O Dios, ug motubag ako kanimo. O pasultiha ako ug tubaga ako. Unsa bay akong sala? Unsa bay mga sayop nga akong nabuhat? Nganong molikay ka man kanako? Ngano ba nga ingon man ug kaaway ang tinagdan mo kanako? Buot ba nimo akong hadlokon? Usa lamang ako sa dahon, ang imong giaway, usa lamang kaugang uhot. Mapait ang mga gipasangil mo kanako. Giapil mo ang akong mga sala sa bata pagani ako. Gikadinahan mo ang akong mga tiil. Gibantayan mo ang tanan kong lakang. O giusisa mo bisan ang akong mga tunog. Sama sa gabok nga kahoy o sa gianay nga biste, ang tao usab nagka-ot-ot.